Way kinutuban nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga ana nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila Kuko Lumber, Good Lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villa Flores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasad sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagin dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401. O baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. Welcome, Madam People! Come back. Gusto ba ninyo og quality lights and sounds? Sinita sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider. This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Nagsumong-sumong ka na ba o pinangita din sa lungsod sa Hilongos ug maabangan nga Flower Homes Apartment, Charles Dorm o di ba ka commercial space? Ayaw nagapikiha yung kagalingon guys. Ni ana ang tubag sa inyong gipangita. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Safe, limpyo, hamugaway, adunay privacy, presentable ug accessible sa bisan asang dapit sa lungsod sa Hilongos. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Ayaw kay kog sa pagkontak sa numero nga 0953-109-4210. Aron nga mahatagan og tubag ang imong mga pangutana. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Unsa pa imong gihuwat? Kontak ka na kay basig maunhan pa hinuong ka. Ang JC5 Space Rentals ana nagbase sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka na ang JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Ang Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongos noon. Ano na kini state of the art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga dunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao. Kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe o ang medical director sa Villaflores Clinic na si Dr. Rebecca Barbosa Ong na dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas, usa kabahandi.
Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adtuwa lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda o uban pang seafoods? Stone Grill! Naa sa Rizal Street sa Barangay Tinago sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding ug ang labas kayong mga seafoods. Naa pa dun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders o uban pang mga pangutana, kontak lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Aduna sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga matagdamtam gyud nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Aduna na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Wave Spa, adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair ug diin mahupay ang imong mga kakapoy ug makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax ug nag-unwind. Wave Spa naa nahimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Hilongos. Relax, unwind, peace of mind. Wave Spa. Nangita ka ba o mga eksperto gyud sa paghimo og maanindot nga mga disenyo og plano sa panimay, building o istruktura? Di kalidad nindot nga mga disenyo og pulido nga pagkatrabaho? Aduna nay maayong track record pinaagi sa ilang nagkadaiyang mga proyekto sa pagtukod sa usa ka moderno nga edipisyo. Dili na problema pa kay naa sa lungsod sa Hilongos ang Veterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct. Veterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct inantigo nga mokulit og mga plano sa modernong disenyo depende
depende sa unsay imong panginahanglanon. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct. Mo install sab sila og muayo og mga tubo, pipe fittings og water supply, sanitation or cooling systems. Eksperto sila ana sa Viterbos Architects and Plumbers og ang Gawad Construct. Ana sila nagbase sa daan Captain de Bilbar sa lungsod sa Ilongos og sayon silang makontak sa mga numero nga 0949-9929-106. Mahimo sab sila nga makontak sa mga numero sa landline 567-6833 o di ba ka padangati og mensahe sa iyang messenger account si Architect Jomel Viterbo. Viterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct, trabaho nga way trampas og siguradong pulido, garantisado. Viterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga na nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batanong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Hilumos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Barangay Santa Margarita, usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod sa Ilongos. Sa kakaraanan, ang pangaan niini dili pa Barangay Santa Margarita. Kundili, gitawag kini kanya adto og Barangay Pulta. Gikan sa duha ka mga higanti nga mga bato nga giagian sa tubig sa Salog River. Nga daw mga pultahan sa tubig. Hinungdan nga gitawag kini kaniadto og Barangay Pulta hangtod sa pipila ka tuig human sa kaduhang gubat sa kalibutan. Matod sa mga sugilanon sa Katigulangan nga ang Barangay Pulta mao ang dangpanan o taguanan sa mga tao nga nagrebilde sa gobyerno. Sukad pa sa panahon sa mga katsila o sa pag-okupar usab sa mga Amerikanong sundao sa nasod, hangtod na sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan o diin gisakop sab ang lungsod sa Ilongos sa mga banyagang Hapones. Ang grupo ni Kapitan Kikoy Flordelis o mga insurektos ang unang napatik sa kasaysayan nga nagkuta sa Barangay Pulta atol sa ilang pagrebilde sa mga katsila o subli sab sila nga ni saka sa kampo sa Barangay Pulta sa ilang pagsukol sa mga banyagang Amerikano. Sigon pa sa mga sugilanon nga kaniadto sa pagkampo nila ni Kapitan Kikoy sa Barangay Pulta, giingon nga magbaon sila og daghang mga pagkaon nga gipang preserbar sama sa buwad ug uyap nga isuod nila sa mga banga ug mga tadyaw aron nga aduna sila makonsumo dito sa bukid. Sanglit, dili sila makasayon-sayon sa paglugsong sa lungsod sa Ilongos aron sa pagpalit og mga konporme nga ilang panginahanglanon. Gipili nila ang Barangay Pulta nga maoy pahimutangan sa ilang kampo gumikan sa strategic location ini ug ang terrain sa maong dapit haom kaayo sa pagbanhig sa mga kontra kung sila mupugos gyud sa pagsulong sa kampo sa mga rebelde. Ug ingon man daghan silang kalutsan kung ugaling magmalamposon ang mga kontra sa pagsuod sa ilang kampo. Bisan pa man sa pagkamatay na ni Kapitan Kikoy nitong 1901, ang nipuling nga leader sa mga Hilongos ng insurektos nga si Kapitan Dionisio Icto Bilbar, wa mubiya sa kampo sa Barangay Pulta, hangtod nga natapos ang ilang pagigbisog, batok sa mga banyagang mananakop. Atol sab sa pag-ulbo sa kaduhang gubat sa kalibutan, nitong 1942, sila si Mayor Melquiades Flores ug mga kaubanan dito sab sa Barangay Pulta dagan, human nga gihasi ang lungsod sa Ilongos sa mga banyagang Hapones. Kuyog sa mga gerilya ang grupo ni Manukiades ang padayon nga nisukol sa mga Hapon, bisan pas kagamay ra nila ug sa kalupig sa ilang mga hinagiban kontra sa mga mas moderno nga mga armas sa mga Hapon. Hangtod nga natapos ang gubat nitong tuig 1945. O kanya itong hinapos nga bahin sa dekada 80 ngadto na sa sayong bahin sa dekada 90. Nahasol sab ang mga residente dito gumikan
sa presensya sa mga rebuilding komunista nga NPA nga naglatas-lata sa kabukiran agi sa Barangay Santa Rita ngadto na sa Barangay Utanan, Kakao ug uban pang mga hilit nga mga lugar sa kabukiran sa lungsod sa Ilongos. Base sa record sa kasaysayan sa barangay nga si Manuel Manicar ang nibarog nga unang leader sa pipila lamang ka mga tao kanyadto nga nagpuyo dito sa Barangay Pulta human sa kaduhang gubat sa kalibutan. Suma pa nga bisan pa man og nagmalinaw na ang tibuok katilingban human nga nilayas ang mga Hapon sa lungsod sa Ilongos apan dito sa mga bukirang barangay sa lungsod padayong gihasol sa kasamok. Sanglit daghan sa mga lumulupyo ang dali ra nga modangop sa hinagiban bisan pa man sa mga ginagmay lamang nga mga buruka nga mosangko gyud sa dugoong panghitabo. Sama na lang nga sa manitabo sa Barangay Bagong Bayan nga kanyadto ni sangko gyud sa paghingan sa mga barangay sa Barangay Hinayaan gumikan sa maghilak ang usa ka semana kun way hayaon sa ilang lugar nga mauusap ang nadangatan sa Barangay Pulta. Apan sa paglabay sa pipila ka tuigan hinahinay na nga nautro ang taras sa mga lumulupyo sa kabukiran og nalamdagan na ang ilang mga hunahuna nga dili mada sa nagiban ang pagsulbad sa mga kasungian. Sa dekada 30, gikan sa pangan sa Barangay Pulta, nagkauyon ang mga residente dito nga utrohon nila ang pangan sa ilang baryo. Nahukman nila nga ihingan pahinungod sa ilang santos kapatron ang pangan sa ilang barangay nga si Santa Margarita di Cassia. Samtang nibarog ang unang tunghaan sa Barangay Santa Margarita nyatong 1940. Sanglit, gipaningkamutan yung kini sa mga residente nga mapabarog. Aron nga di na magkalisod pa sa pagtambong sa pag-eskwela ang kabataan nga adto pa motungha sa Barangay Bagong Lungsod o Barangay Concepcion karon. Og isakay pa nila kanyadto sa mga kabayo, kabaw, o bisan unsang hayop nga makaguyod og balsa og ila pang subayon ang perteng lisol na kahimtang sa pagbiyahe. Matag adlaw gumikan sa kawadon sa Klaro Kalsada sa naasoy nga mga bukirang barangay labi pa kung mag-uwan. Hangtod nga nisunod ang pagtukod sa usa ka tunghaan sa high school nyatong 1977 og dugang pang mga infrastruktura sa gobyerno ang gipahimutang sa barangay sama sa health center, barangay hall ug uban pa. Sa pagkakaron, ang bukirang barangay sa Santa Margarita ang usa sa mga bukirang barangay nga malambuon, sanglit, dili naman lisod ang transportasyon sa dakong bahin sa kabukiran sa lungsod sa Ilongos. Gumikan sa simentado na ang daghang kadalanan sa kabukiran. Ang barangay Santa Margarita sa pagkaron gipanguluhan sa Ligong Haligi silang katilingban ang ilang amahan sa barangay nga si Kapitan Honorio Sorita. Og patuon karon sa Barangay Hinayaan, interesado ka kaha nga moadto? Og moadto ka bang gani? Nakatuod ka ba kaha og asa giun ang maong baryo? Barangay Hinayaan. Ang Barangay Hinayaan kana mao ang karaan nga pangan sa karon Barangay Bagong Bayan. Sigon sa sugilanon sa Katigulangan nga ang daplin sa salog sa maong baryo kaniadto maoy nahimong paboritong venue sa mga individual nga adunay kasungian ug adto nila dito ipahungaw ang ilang tanang gibati ug literal gyud nga adunay matigayon nga dugoon nga engkwentro. Matod pa nga maghilak ang usa ka buwan ug way patayng lawas nga mapalgan sa daplin sa salog. Ug gani dihay higayon nyatong 1910 nga nagsagunson ang pagkakaplag sa mga patayng lawas sa tao sa maong dapit. Gumikan sa ngisli nga mga panghitabo, ang pipila ka mga lumulupyo nitawag na sa maong dapit nga hinayaan tungod sa panagsara kayo nga way hayaon ditong dapita. Sa susama nga mga tuig, ang probinsya sa Leyte ubos administrasyon ni Gobernador Eugenio Haro nagsugod na sa pagkolekta sa mga pangan sa nakadaiyang baryo sa tanang mga lungsod sa probinsya sa Leyte. Hinungdan nga ang pangan nga hinayaan nga maoy pirming malitok sa mga lumulupyo gumikan sa nahog nga hayaanan sa mga matay ang maong dapit ug mao sab kana ang ilang gisubitir nga pangan ngadto sa gobernador sa probinsya sa Leyte ug maoy nahimong opisyal nga napatik sa record sa probinsya sa Leyte. Barangay Hinayaan.
Atol sa maong mga panahon, aduna lamay 5 ka mga pamilya ang malinawon nga nanimuyo sa barangay Hinayaan. Ang mga pamilya nagda sa mga bansagon nga Bayo, Miraflor, Beltran, Abunda ug Fortaleza. Atol sa pagkapagya sa tawag sa baryo nga Barangay Hinayaan. Ang natudlo nga Teniente del Barrio niadtong mga higayuna mao si Graciano Bayo. Paglabay sa pipila ka tuigan, nahidangat ang usa ka maestro Luis Floro kinsa maoy nangusog nga maotro ang pangahan sa maong baryo gumikan sa gihatod nini nga dili maayong impresyon. Sanglit gusto nila nga pad-on sa pangisip sa mga tao nga gubot kaayo og kaas og tao ang naasoy nga baryo. Human sa konsultasyon ngadto sa unang mga residente dito sa maong lugar, nahukman nila nga Osbon ang pangahan sa lugar nga ila nang nahimong Pinoy-anan o ginganlan kini nila og Barangay Bagumbayan. Tungod kay didto man sa Bagumbayan sa kauluhan gitosak-tusak ang lawas sa nasudnong bayani sa Pilipinas nga si Dr. Jose Rizal ug nga ang nga Hinayaan nagpasabot man og patay. Ila na lamang kining gisundog ang pangahan sa dapit ug diin gipatay si Dr. Jose Rizal. Og niadtong 1911, ubos sa liderato ni Teniente del Barrio Eustaquio Bohol, formal nilang gipausab ang opisyal nga pangahan sa maong baryo. Talaan sa gobyerno. Og gikan sa ngan nga Barangay Hinayaan, nausab gyud kini sa kasamtangan ini nga pangahan nga mao ang Barangay Bagumbayan. Sa pagaginod sa katuigan, ug human nga natapos ang kaduhang gubat sa kalibutan, hinahinay na nga nisaka ang populasyon sa Barangay Bagumbayan. Gikan sa 5 lamang ka mga original nga mga pamilya nga nanimuyo dento ug pagka 1957 gibuksan ang 11 nga daan ug tulay sa Sitio Pangi. Ingon man ang pagkubkob sa usa ka atabay alang sa limpyo nga tubig nga magamit sa mga residente. Samtang pagka 1959, dugang nga pamilya ang nanimuyo sa Barangay Bagumbayan. Hinungdan nga gibuksan sab ang dugang mga kalsada nga gisundan kini sa katukuran sa ilang kapilya pinagi sa paningkamot ni Teniente del Barrio Hilario Morales. Og sa tuig 1960, gitukod usab ang 11 eskwelahan sa elementarya nga naghatag og edukasyon sa kabataan gikan sa grade 1 hangtod na sa grade 4. Sa kasamtangan, ang Barangay Bagumbayan usa sa mga malambuon nga bukirang barangay sa lungsod sa Ilongos. O gikan sa panahon nga maisip nga daw usa ka mangitngit nga kagahapon ini, gumikan sa kadaghan sa mga kinabuhi ang nakutlo sa maong dapit nga nisangko sa paghinga niini ngadto sa baryo Hinayaan. Karon usa na kahapsay, progresibo ug malinawon nga barangay ang Barangay Bagumbayan. Ubos sa pagtimon sa rindas magamahanan ni Barangay Kapitan Danilo Perez. Koyog sa mga sakop sa konseho. Makatuod ka kaha o patuon ka karon sa Barangay Gurguta sa lungsod sa Ilongos? Asa man kining maong baryo na himutang? Ang Barangay Gurguta mao ang karaan nga pangahan sa karon Barangay Tambis. Matod sa nabatik sa kasaysayan sa barangay nga ang maong lugar adunay tuto ka mga sapa nga nihiwa-hiwa sa dapit ug diin ang usa sa mga sapa niini bugtong nagpuyo didto sa maong lugar ang usa ka tawo nga gihinganlan og gurgut. Og sigon pa sa katigulangan nga ang matag pangutana ni bisan kinsang tawo nga magagian didto ang ilang tubag mao nga didto ko gikan sa Gurguta. Sa lain sa gabahin, sigon sa mga karaan nga nanimuyo nga ang laing sapa nga nilatas sa lugar mao ang sapa duol sa dakong agianan sa tubig nga mao ang salog ug adunay daghang mga tanom sa punuan sa Tambis. Samtang ang ikatulong nga sapa nga nitadlas sa lugar dihay bugtong nagpuyo sa naasoy nga dapit nga gihinganlan og hibon. Hinungdan nga gitawag kini sa mga karaang tao kaniadto og hibonlod. Base sa suglanon sa katigulangan nga pipila lamang ka mga pamilya ang nanimuyo sa dapit nga adunay tulo ka mga sapa nga nitadlas. Sanglit ang dakong bahin niini mao ang baga ang kalasangan. Ang mga tao nga nagpuyo dito kasagaran kanila tuan nang inabuhi og ang uban tuosab nga lagad sa baryo bag-ong lungsod nga mao karon ang Barangay Concepcion. Ug gumikan niini ang lugar nga Gurguta giisip nga usa lamang kini ka sityo sa baryo bag-ong lungsod kaniadto. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, hinay-hinay na nga nanguhong ang mga panimay sa Gurguta
o paglabay sa pipila ka katuigan sa dihang nagkahiusa ang mga residente sa ilang hukom nga magpili silang usa ka leader nga maoy mobarog kanila alang sa ilang dapit ug napili sa kadaghanan mao si Doroteo Pedere, ang una nga Teniente del Barrio sa maong lugar. Atol sa iyang pangatungdanan, una niya nga nahimong lakang mao ang pag-usab sa pangan sa ilang dapit. Kini aron sa pag-establisar ini nga mahimong usa na gyud ka baryo og mahimuwag kini sa baryo bagong lungsod. Og tuod man natigayon ang laraw ni Doroteo Pedere og nahukman sa tanan nga gikan sa pangan nga sitio Gorgota, ilang gipili ang paghingaan sa ilang bagong baryo nga Barangay Tambis. Sanglit ang mga punuan sa Tambis dapling sa salog maoy magsilbing utlana nila gikan sa baryo bagong lungsod ug mao kini ang timailhan nga anaa diha nahimutang ang baryo sa Tambis o Barangay Tambis. Sa diyang gusto na nga pahuway sa pangatungdanan ni Doroteo Pedere, ang nisunod nga nahimong leader sa Barangay Tambis mao si Kiriko Lina o diin iyang gipanghiyusgan ang pagtukod sa eskwelahan sa barangay. Gani mismo iyang kagulingong yuta ang iyang gidudar aron nga mahatagan og katumanan nga kabutangan og tunghaan ang Tambis. Aron sa ingon nga ang kabataan dili na mapugo sa pagtabok sa salog paingon sa baryo bagong lungsod aron lamang sa pag-angkon og edukasyon. Sud sa pipila ka tuig human maestablisar ang Barangay Tambis isip usa ka bagong baryo. Ang mga lublupyo dito kanunay nga gikastigo sa kalisod sa ilang pagmamuyo, labi na kung moabot ang panahon sa ting-uwan. Gumikan sa daw nahimong usa ka isla ang Tambis kung mudako ang tubig sa salog, labi na kung adunay bagyo. Grabing kagutom ang mahigaguman sa mga residente kung mahitabo ang pagbaha. Sanglit dili man sila makatabok ngadto sa bagong lungsod o makatugbong bakaha sa lungsod Hilongos alang sa ilang pagkaon ug sa mga pangalaw-adlaw nilang mga panginahanglanon. Sa dekada 90 daw naibtan og tunok sa ilang mga dughan ang mga lumlupyo sa Barangay Tambis ug sa mga silingan ini nga mga barangay. Human nga giugbok ang usa ka lig-on nga simentadong tulay ubos sa kasabutan sa nasod sa Pilipinas ug sa nasod sa Japan pinaagi sa JICA. Sa kasamtangan nga panahon, ang Barangay Tambis usa sa mga barangay sa lungsod sa Ilongos nga naghambin sa dakong potensyal sa natad sa agrikultura. Gumikan sa katambok niini sa yuta, ingon man sa natad sa turismo. Gumikan sa kadaghan nga mga nindot nga mga talan-awon sa kalikupan sa maong barangay. Ang Barangay Tambis sukad kaniadto hangtod karon pabiling malinaon og hinay-hinay nga ni Oswag nunot sa mga proyekto nga programa alang sa kabulhanan sa tanan nga mga Tambisanon. Ubos sa pagtimon sa rinda sa pangagamahanan sa barangay kapitan nga si Jose Gaudilito Dodong Belmonte. Usa sa 51 ka mga barangay sa lungsod Hilongos nga lain ang pangan sa karaan nga panahon mao ang Barangay San Juan karon. Sigon pa sa naipatik sa kasaysayan sa barangay nga kaniadto ang Barangay San Juan usa lamang kini ka sityo sa Barangay Matapay ug diin gitawag kini og sityo Kaliwanan. Singlit ang maong dapit napuno sa bagang duot sa mga tanom nga nilipang sa katunggan nga gitawag og Kaliwanan. Sa wa pa mahimuwag ang sityo Kaliwanan sa Barangay Matapay, tulo lamang ka mga pamilya ang permanenteng nanimuyo dinhing maong lugar. Kini mao ang banay nila ni Regino Rinya, Alipio Riuma ug ang banay ni Pedro Cubio. Niadtong 1919, human nga nagsugod na og daghan ang mga residente sa sityo Kaliwanan. Naglaraw sila nga magkinaogalingon pinagi sa paghimo og usa ka baryo ug mahimuwag sila gikan sa Barangay Matapay. Sigon pa sa record niadtong 1919, niabot na og 380 ka mga tao ang nanimuyo sa maong dapit o adunay 125 ka mga bubong. Mga numero nga bastante na nga makapasar sa gisitar sa balaod nga makabarog na isip usa ka lahi nga barangay. Si Regino Rinya ang labing una nga gipili sa mga residente nga maoy mobarog nga Teniente del Barrio sa bag-ong nahimugso nga Barangay San Juan.
Apan nganong San Juan man ang gipili nga pangan sa mga lumulupyo sa bag-ong natukod nga baryo sa lungsod sa Ilocos. Human nga formal nang nahimong usa ka lahi nga baryo ang kaniadto sitio Kaliwanan sa Barangay Matapay. Nauyunan sa mga residente nga utrohon ang pangan nga Kaliwanan. Sanglit ang maong pangan nga Kaliwanan naghatag man gihapon og impresyon nga sakop lamang gihapon sila sa Barangay Matapay. Sanglit sitio kini sa naasoy nga barangay. Hinungdan nga nakita nila ang panginahanglanon sa pag-usab sa pangan sa baryo aron nga ma-establisar gyud nga usa sila kalahi nga baryo gikan sa Barangay Matapay. Ang pangan nga San Juan mo'y ilang napili. Gumikan sa sukad pa sa mga karaang tao ang lapiyahan kaniadto sa sitio Kaliwanan mapuno sa mga ligog dagat panahon sa pagpahinungod sa kapistahan ni Senyor San Juan matag buwan sa Hunyo. O nga, ang barangay maoy hugpaan sa bagang duot sa mga tao nga magpaanon padung dagat. Og mahimong agyanan sa mga tao gikan sa mga kasikbit nga mga lapit panahon sa pagbangaligo sa dagat sa San Juan. Mao nga, nahukman nga ang pangan sa bag-o nila nga baryo, ipahinungod nila kini sa Santos nga patron nga si Senyor San Juan. Sa kasamtangan, maisip nga daw sa nabahin ang mga lumulupyo labot sa kasaulugan sa kapistahan sa barangay. Hanglit, sukad pa sa formal nga pagkahimugso sa Barangay San Juan nga usa ka baryo ang kapistahan gisaulog matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Apan sa dekada 2000 nipagawas og kamanduan ang Padre Cura sa Simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilocos nga nag-usab sa kapistahan sa daghang mga barangay sa lungsod gumikan sa matud pa wa kini matunog sa saktong pitsa sa kasaulugan sa Santos nga patron sa ilang mga barangay. Usa ang Barangay San Juan sa napiktahan niini. Sanglit ang kapistahan ni Senyor San Juan natunog man sa Pitsa 24 o dili sa Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Mao nga, gikan sa Pitsa 26 matag buwan sa Hunyo, nasibog ang kapistahan sa Barangay San Juan sa matag Pitsa 24 sa buwan sa Hunyo. Gumikan sa gitakda kini sa Simbahang Katoliko nga mo'y adlaw ni Senyor San Juan de Bautista. Apan sagad sa mga lumulupyo, labi pa ang mga pamilya sa mga karaang nanimuyo sa Barangay San Juan, ang nipadayon sa pagtamod sa gila nga kapistahan ug maoy naandan sukad pa sa kakaraanan nga sa ulugon ng kapistahan sa baryo matag 26 sa buwan sa Hunyo. Hinungdan nga adunay mga kalihukan sa kapistahan sa Barangay San Juan sa Pitsa 24. Og lain usab nga mga kalihukan alang gyapon sa kapistahan sa Santos nga patron nga maoy naandan sukad pa sa katigulangan nga sa ulugon kini matag Pitsa 26 sa buwan sa Hunyo. Nag-una sa mga gisandigan karon sa mga lumulupyo sa Barangay San Juan sa ilang pangano-adlaw nga panginabuhi mao ang pagtikad sa yuta alang sa agrikultura. Kinabag-an sa mga ninimuyo sa Barangay San Juan ang nagsalig sa adis kalubinan, kanipaan, kaumahan ug ingon man ang abunda nga grasya gikan sa mga katunggan niini. Ang Barangay San Juan sa pagkaron ang hinahinay na nga nihangop sa moderno nga kalibutan ug nihangop usab sa progreso. Nihangop usab sa progreso. Ang kalibuan ka mga residente sa Barangay San Juan giduma sa inahan sa barangay karon nga si Kapitan Carmen Verdejo. Usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod sa Ilocos nga lain ang pangan sa panahon sa kakaraanan mao ang Barangay Hitudpan. Base sa mga gisugilon sa katigulangan sa naasoy nga dapit nga kaniadto sulagma lang kayo kung adunay mga tao nga mahisuroy sa maong lugar, sanglit perting lisura ang maong dapit kung ang imong tuyo ang pagsuroy-suroy lang. Sigon pas katigulangan nga suoton kayo ang lugar gumikan sa kabaga sa nilipang nga mga punuan sa usa ka klase sa kawayan nga mao ang bagakay. Hinungdan nga kaniadtong 1911 atol sa pagkolekta sa gobyerno sa probinsya sa Leyte sa mga pangan sa nakadaiyang mga baryo sa tibuok probinsya aron sa paghimo niini sa iyang kumpleto nga talaan sa mga pangan sa nakadaiyang baryo, ang nga giduso sa mga lumulupyo mao ang Baryo Bagakay. Gumikan sa dakong bahin sa nisgutan nga dapit aduna gyoy mga punuan sa Bagakay. Kining pangana nga Baryo Bagakay ang ilang nahukman nga isubmitir nga pangan ngadto sa provincial government. Apan sa paglabay sa daghang katuigan,
Nagsugod na sa pagdagsang ang nagkadaiyang mga pamilya nga gustong malinawon nga manimuyo ditong lugar ha. Nag-iyahay na sila sa paghawan sa mga dapit nga interesado silang mupuyo. Ug diin, dakong bahin sa baryo ang nahawanan sa mga punuan sa bagakay. Sanglit ang bagakay, gigamit man sab nila alang sa katukuran mismo sa ilang mga panimay. Sa tuig 1924, ninipis na pag-ayo ang mga punuan sa bagakay sa baryo. Gumikan sa pag-abot sa dugang pang mga pamilya nga nag-interes nga mupuyo sa malinawon nga lugar. Atol sa pagpangutungdanan ni Magdaleno Umaslay, isip 11 nga Teniente del Barrio, nakasinabot ang tanang mga lumulupyo nga ilisan ang pangaan sa baryo. Gikan sa bagakay ngadto na sa paghingaan ini base sa usa taas kaayo nga agianan sa tubig nga naglatay-latay sa baryo nga gihinganlan sa mga karaang tao nga sapa sa tudpan. O karon nga dili kayo sirkyuot paminaon ang pong nga tudpan, ilang gidugang ang litra nga hi hinungdan nga nahimugso ang pangaan nga Barangay Hi Tudpan. Ang mga unang pamilya nga malinawong nga nimuyo sa baryo Bagakay o karon Barangay Hitudpan nagtangag sa mga bansagon nga Aranyes, Umaslay, Sumampong, Bulawin ug Sauri. Kanyanto ang Barangay Hitudpan ang usa sa mga bukiran nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga hilabihang layo gikan sa sibilisasyon. Sanglit ang kahilit niini sa iyang lokasyon gidugangan pa gyud sa dili lang kay lisod ng kalsada padung dito kundili daw sa nahimuwag kini sa lungsod sa Ilongos kay wa gyud direktang agianan paingon dito sa maong baryo. Sa pagkakaron sagad sa mga panginabuhian sa mga lumulupyo sa Barangay Hitudpan mao ang pagpananggot, ang pagtikad sa yuta pinaagi sa pagtanom sa mga lagutmon, pagbuhi og mga hayupan, ingon man ang pag-intra nilang sugod sa lumber industry ug ang paghimo og mga furniture. Ang batan-on karon nga kapitan sa Barangay Hitudpan nga si Kapitan Marjon Malupa ang way kakapoy nga nagserbisyo og nagalagad sa mga Hitudpanon alang sa hinay-hinay nga pagkabot nini sa tingusbawan sa kinabuhi. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Malampusod nga gitiman-an sa 93.5 Marion FM ang iyang ikapatuig nga anibersaryo sa pagmangakanaw niini sa kahanginan dinhi sa lungsod sa Ilongos ug sa mga kasikbit nga mga lungsod sa niaging Hulyo 8 tuig 2025. Way kasudlan sa kalipay ang mga suking tipaminaw sa ilang nadawat nga mga ginagmayng pahalipay sa 93.5 Marion FM nga tag 5 kilo nga bugas humay, mga 93.5 Marion FM shirts, Marion FM mugs, samtang ang Dea Skincare Products ni Ate Miriam nga dungan usab nato nga nagsaulog sa iyang unang anibersaryo ang nisabwag usab og mga whitening soap, mga lip tint, Dea Skincare shirts, lotion ug uban pang mga goodies. Kaninyong tanan amo itunol ang way kinutuban namo nga mga pasalamat sa inyong kanunay nga pagsuporta sa 93.5 Marion FM. Usab ang among kinising-kasing nga pasalamat sa atong mga sponsors nga kanunay nga nagsuporta sa Sibianan ug mo'y instrumento sa mga grasya nga ilang gipaambit ngadto sa atong mga suking tigpaminaw.
Aquarian Rock Ventures Incorporated, George Sicaan, Klinika Zamoras, Jason's Builders, Atame Pension, Wave Spa, Irish Purified Water, Planters Marketing, Gawad Construct, Viterbo Architects and Plumbers, JC5 Space Rentals, Sanchez Dental Clinic, Buku, Owen Lights and Sounds, Blue Sapphire, ug ang usa ka Ilongos nun nga dili magpaila. Og di sab na to mahimong hikalimtan ang atong mga partner nga sukad sa pagsugod pa sa atong pagsibya netong tuig 2021 hangtod karon wa gi paglubad og wa gi paglugak sa ilang pagsuporta sa sibyaanan. Hilongos Aggregates, Villa Flores Clinic, Renren and Josel Meat Shop and Grocery, Lulalos Bake Shop ug ang Hillary Department Store. Kaninyong tanan, salamat kayo sa inyong way kinutuban nga pagsuporta. Mabuhi ang mga Hilongos nun. 93.5 Marion FM. 4 years na. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba og bahay? Tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagkabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga panghanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, uniara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tuto ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Nangita ka ba o mga eksperto gyud sa paghimo og maanindot nga mga disenyo og plano sa panimay, building o istruktura? Di kalidad nindot nga mga disenyo og pulido nga pagkatrabaho? Aduna nay maayong track record pinaagi sa ilang nagkadaiyang mga proyekto sa pagtukod sa usa ka moderno nga edipisyo? Dili na problema pa kay naa sa lungsod sa Hilongos ang Viterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct. Viterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct inantigo nga mokulit og mga plano sa modernong disenyo depende sa unsay imong panginahanglanon. Viterbos Architects and Plumbers o ang Gawad Construct mo install sab sila og muayo og mga tubo, pipe fittings og water supply, sanitation or cooling systems. Eksperto sila ana sa Viterbos Architects and Plumbers og ang Gawad Construct. Ana sila nagbase sa Dan Captain de Bilbar sa lungsod sa Hilongos og sayon silang makontak sa mga numero nga 0949-9929-106. Mahimo sab sila nga makontak sa mga numero sa landline 567-6833 o di ba ka padangati og mensahe sa iyang messenger account si Architect Jomel Viterbo. Viterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct trabaho nga way trampas og siguradong pulido garantisado. Viterbos Architects and Plumbers ug ang Gawad Construct. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz tamamalit. Lamian, barato, busok ug init, dali na adto na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz tamamalit. Monay pandesal, Frances Elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola
Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Ang Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongos noon. Ano na gina state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga dunay digital nga X-ray machine. Hapsayo gamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigaini nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor, kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe ug ang medical director sa Villaflores Clinic kasi Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas, usa ka bahandi. Nagsumong-sumong ka na ba o pinangita din sa lungsod sa Hilongos ug maabangan nga Flower Homes Apartment, Charles Dorm o di ba commercial space? Ayaw nagapikiha yung kagalingon guys. Ni ana ang tubag sa inyong gipangita. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals, safe, limpyo, hamugaway, adunay privacy, presentable ug accessible sa bisan asang dapit sa lungsod sa Hilongos. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0953-109-4210. Aron nga mahatagan og tubag ang imong mga pangutana. JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Unsa pa imong gihuwat? Kontak ka na kay basig maunhan pa hinuong ka. Ang JC5 Space Rentals anaa nagbase sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka na ang JC5 Space Rentals. JC5 Space Rentals. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Anaa sila Kuko Lumber, Good Lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550 ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagi dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401 o baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom ug uban pang mga panginhanglanon sa pagpanguma o pagtikad sa yuta? Ayaw nagpangita og lain pa. Kay ania na ang inyong sayon kayong kadangpan sa fertilizer, agrochemicals ug sa high quality seeds. Ania na ang Planters Marketing. Hitsas o kumpleto sa mga ekipo, abono, binhi o uban pang mga kagamitan sa pagpanguma sa presyo nga kaya-kayo ninyo.
Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos at bang sa LBC. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa batan-ong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adtuwa lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasara kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan. Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos.
Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda o uban pang seafoods? Stone Grill! Naa sa Rizal Street sa Barangay Tinago sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding ug ang labas kayong mga seafoods. Naa pa dun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders, o uban pang mga pangutana, kontak lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Stone Grill! Aduna sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga, matagdamtam yun nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Atuwa na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. Welcome, Madam People! Come back. Gusto ba ninyo og quality lights and sounds sinileta sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan, hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Wave Spa, adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair, ug diin mahupay ang imong mga kakapoy, ug makabaton ka og peace of mind, samtang ikaw nag-relax ug nag-unwind. Wave Spa! Naanay mutang sa Baywalk area sa lungsod sa Hilongs. Relax, unwind, peace of mind. Wave Spa. Wave Spa. Wave Spa. Wave Spa. Wave. Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon. Kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila kukulamber, good lumber, construction materials, sand and gravel, concrete hollow block, electrical supplies, plumbing supplies, fishing supplies, ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villa Flores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasad sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagin dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401. O baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilongos, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilongos, this is 93.5 Marian FM.
Ang takna sa 93.5 Marion FM, alas 10:22. Hilongos atong lungsod. Tunumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hisgutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Diha sa akong pagkatao, unya sa akong pagtubo, ako kanimo nahigugma mag-unsa. Ako ko Mga gala, kumusta? Mazo, good morning na po, Hilongos! ikaw usa sa Welcome, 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 welcome! nakaruhay ko. Sa lain na sa panag-uban sa Tulumanon, Nang hinaot ko ang inyong Tulumanon, Hilongos sa Tulungsod mga igsoon! Hilongos atong lungsod. oh Hilongos, Sangan sa kisibukan nga puwersa ikaw karon sa 93.5 Marion FM. gusto ikaw Sangan sa ito pinanggaon, maghihunanaon yung pangabaga sa Mansalungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bentong Villahermosa. Sangan sa satong buutan nga Mansalungsod sa Hilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. sa akong pagpalayo, tuman sa mga pangan Sa gihapon, kini yung boss nga lagad sa kanginan. ingo Ang iso amigo nga way pagloban. Ang iso amigo nga dili na bungoton. Najib Montera Cubio, makigdoyog yung pinanggahang to takarong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. kumusta na ikaw karon? Kabuntagon kay iso na kay Hilongos to nining adlaw mga igalang nga Biyernes. Katapusang adlaw sa simanas ting trabaho. Apan unang adlaw sa brand new month sa buwan sa Agosto toy 2025. Mahal kong Hilongos mo, ikaw Kamusta to mga soki nga mga tigpaminaw? Mahinaw to nga nakamudah karon sa piskay kadasi yung magkamaya. Ito pa uban mga igala sa Tulumanon ang inyong Tulumanon. Hilongos sa Tulungsod mga igsoon. Hilongos atong lungsod. Nahala, perti inita karon mga igala din sa atong tukaran sa lungsod sa Hilongos. Oh, naglagiting ang kainit sa haring adlaw. Maadoy panglaba. Pero hinay mag-agas gripo. Ay, good morning, Ma'am Alma Aurel Capradilla Dator. Frederick Rabi. Pangutana na ya? Gusto na mo pangutana? Ato niya pong papremyuhan. Papremyuhan, Japon. Kay adlaw man ron nga Biyernes. Kaya na pangutana. Ang ato pangutana, itiyon yung mga donggan, itiyon. Unsang isda ang dangan sa mga pananom. Aray! Ato mapremyuhan ng empanada. Aray! Gapon sa lugar ha, karon empanada na po.
Unsang isda ang dangan sa mga tanom? Mga kamayan, mga lagotmon, o bisan unsang nga mga kini ang pananom. Bebe, tubagati we. Unsay ang pangutana karon nga white tubag? Aray! Ana tubag oy. Na tubag. Kagahapon unsay lisod sa kaon? Wa, nanilisod ang kaon. Wa. Napag-lisod ng kaon wa man. Kamu no? Ito ko itong lisod-lisod ng kukulingon. Ano ba ka in town? Ha? Ano ba ka in town nga mangita na mong sakit sa lawas? Aray! Ano mga tana? Tabang nagtubag, Coach James Paulo. Tabang tubag. Unsang isda ang dangan sa mga pananom? Nagtangag na ganti manghigala nga empanada. Makatubag baka si Sir Boy Ong ini no? Saan na yun na? Sir Boy Ong? Ang the undisputed former councilor sa Lungsod sa Ilocos. Sir Cristoto Boy Ong! Jomongs, naol, hinay akong signal. Wa na ko mahimo din dapit. Good morning, Yuda Wabay. Oy, good morning, Ma'am Silda Villahermosa Ogarrio. Labaw panganggot pa sa morning, Sir Joy Ogarrio. O ang kinakosgan, Idol Cap Manoy, Richard Benedict Cap Manoy, Rick Villahermosa Ogarrio. Ang tubag ko no, why isda? Pataka! Aray! Pataka! Pataka! Lalay! Lalini ka rin sa ato mga igala sa Lungsod sa Ilongos. Oy, subli kayo pa magno ha. Sa ato mga igalang mga motorista ka, maghinay tata sa pupanagan sa mga motor. Kay, abog kintaon kayo itong kadalanan. Gumikan ining daghan mga igalang nga mga trabaho sa atong kadalanan. Nagbutang dahag mga drainage, drainage project ng trabaho. Das highway, direpod mga igala sa RV Villaflores o sa Captain Flordelis Street. Diha ang mga atong mga trabaho. So, hinahinay ta, no? Di na lagi na mo, kuan, di lagi madaot itong schedule. Ay, pahinomdom na ito din nyo ha, kay Agosto naman karon, pabutaw kanos at mga higala usa adlaw ha ang atong pagbarapol sa atong extended nga 93.5 Marion FM 4th year anniversary. Extended ha, extended. Kay baghatag na mga gala og mga radyo. Napo ka mga labing minus na po ka mga radio sets. Ang ato mga higalang ipa-rapol karong buwan sa Agosto. Pabuta lamang yung kanus mga higalang atong adlaw sa pagparapol. O niya, ang inyong buhaton, maminaw ra kadto intawon mo diha. Di mo pamaulan. Oh, tugnaw pa'y manikop ini. Susan Canales Bargaso Relente, unsay pangutana idol? Mutubag po dai. Gusto mo ring empanada? Ang ato lagi pangutana, unsang isda ang dangan sa mga pananom? Unsang isda ang dangan sa mga pananom? Nala, tubaga na ninyo.
Makaangkon mo og empanada. Ha? Ang Larry Aquino gyapon na. Bisan pag mahapon na, crunchy gyapon ang empanada. Hala kay nalangay naman ta sa pagsugod, di mo ko gisuwat, no? Da ko gisuwat ba? Importante kaso. So, nalangay na pagsugod, wa na tayo daghang intro. Commercial ta dito. Medyo aray ta mga igala sa mga istoryas mga uy ato din sa di pa din padalusunahan ato din mga igala itionol ato mga pahasuwo ngadto sa Banay nga Payapaya. Si Sir Payapaya hing taliwan in town sa lain nga kalibutan, no? Ako mang nahinabi ni si Sir Payapaya sa Baskog pa yang lawas nga daghay ko nakatunan, no, sa kininiang mga gipang buhian nga pamahayag ni Sir Payapaya kanyadto. Labi na sa natad bangay sa sports. Dahangay ko nakatunan sa iyang mga gipang buwan niya. Mao ni subo to Balandongon nga wa na. Nakuhaan na po tag usa ka listener. Kuhaan na po kay listener mato si Sir Payapaya. Ato man itong suki nga tigpaminaw. Mao lagi ni ang nakapait ining kuan ba usa sa mga subo nga Balandongon ini bang pag kinabuhi bas pagsibya nga kuan kini ang sa nga ini permitang makuhaan og listener kay sagad gud sa mga maminaw ini mga higalang mga komentaryo kini mga idididara mga tagas na higalang pangidaron gawas ni Tiwi. Kanya masugot sa dili mo biza man ni kalibutan na mo nang permit na kakuhaan ini listener nagamay na pud lamang tag listener ini. Ito amo mga pasubo amo itonol ngadto sa Banay nga Payapaya. Awan nga nitaliwan sa kalibutan si Sir Cruzito Payapaya. Wa pa ko detalye og kanusa ang iyang ang paghatod sa katapusang pahulayanan. Mangutanan sa kong bay Rene Payapaya kay amigo yung bay Rene. Si John Paul po classmate po ni Kuya. Among kinamaguangan Kuya Ain. Classmate po nila sa elementarya. John Paul, Arden Suarez, sila mga kabatch, no? Mga batch 94, unlimited. Aha. Dapat Dags Jerry, asa man siya gihaya dol. Si Sir Payapaya. Wa ra ba ko masayo? Naman tingali sa mangutana unsa ko ha, mangutana ko. Di ko sigurado. Og giuli ba ang patay nga lawas ni Sir Cruzito Payapaya das ilang panimay or mangutana ta og asa gyud dapita ang haya sa iyang patay nga lawas. Ang atong ihatag detalye pohon kung makahatag og kini ang impormasyon si Bayrene labot sa mga schedule sa paghatod sa iyang patay nga lawas ngadto sa katapusang pahulayanan. Nala, alas 10:36 na. Hilumos atong lungsod. Nya. Ganahan pa mo istorya tayong mga dinagong tao? Pang dinagong tao? Adios na may hintubog. Na-impas na pananay eh. Impas na pananay na may tambok kong utok na rin. Impas na pananay na wala. Pumpig. Pumpig. O nasa ihatag ito sa tubag ha. Wala. Humpid. Ako may mapasmuhan ini. Mao na lagi ni resulta na lagi pagara-gara. Nagtuo ko buwan makakunahunag saktong tubag. Hindangat yun.
Hingdangat yun. Taga Mindanao man si Sir Payapaya, tinood na. Taga Mindanao si Crucito Payapaya. Amo man na sila nga anhing Sir Rodi Mendoza. Tinood na. Hala, salamat kayo sa imong impormasyon nga gihatag Dags Jerry. Salamat kayo, sir. Salamat. O niya, sa lain po na nga bahin, pabuta po ninyo mga galag atong pag-ilis sa inyong mga plastic, mga sandubag, mga silupin, o bisan unsa mga bulsita nga plastic. Nga, atong ilisdan mga galaog, usa ka kilong plastic, ilisdan og usa ka kilo sab nga bugas humay or equivalent nga kantidad sa usa kilo nga bugas humay. Abutan ninyo ha, kanos atong magsugod yan ha. Kay ang giingon sa atong Vice Mayor, si Vice Mayor Albert Bentong Villahermosa nga karamang buwan sa Agosto ta magsugod. Anyway, pisa uno pa man ron. So, ata man ganang sweltohon si Vice Mayor Bentong og kanos og asa gyud ta mga gala mag-ilis anang inyong mga silopin, sandubag nga mga plastic nga kanang limpyo ng daan ha. Gihugasan na ninyo, di na baho langsa. Limpyo na, o niya, hinapning na po, uga na, uga. Kaya ang usa kilo ana, equivalent na mahigalag, usa po ka kilo nga bugas humay, or kantidad kwarta nga, balor po sa usa kilo sa bugas humay. O niya, mga binotilya nga mga imnonon nga plastic. Mga plastic bottles. Dili plastic bottle water, okay? Damay mga soft drinks. Mga plastic bottle. 2 ka kilo ana, usa po ka kilo nga bugas humay or equivalent nga kantidad sa usa kilo nga bugas humay. Monay mga galay, pabotan nyo og kanos ta magsugod ana og asa po ta nabita ang atong exchange center. Nahala, sige. Kato na pong linimpyuhan ang daan, ha? Limpyo ng daan. Kay, kuan, mas paano itong limpyo ng daan? Kay, ang inyong madawat po, limpyo po daan ng bugas. O gusto mo nga, kinilisan daan, o di ba ka dinungag daan, daw ka mo? Ano nito? Ato na pala mong request ka dungaga daan? Wala lang mahimong trabaho, ana? Susan Canales Vargaso Rilente, correct ko no? Steady ka lang. Steady ka lang. Karaw na lagi. Ay, atrebido po ka doon. Alas 10:40 na mga galas kabuntagon. Now, ato sa palotson kini mga importante mga pahinomdom. Sa ato pagbalik mga gala ato isgutan. Wa mo'y nabantayan. Ha? Human mga gala nga gi basura o gideklarar nga unconstitutional sa Korte Suprema ang impeachment case batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Naningog ang mga kanhi maestrado, mga retirado nga mga maestrado sa Korte Suprema. Hilumos atong lungsod. Tagsara kayo ni. Tagsara ni mga higalang mahitabo. Naningog ang mga legal expert labot sa gipagawas mga higala nga desisyon sa Korte Suprema. Adolf Ascuna, daghan sila gipang point out. Kanhi retired Supreme Court Justice Antonio Carpio, daghan sila gipang point out nga mga punto. Kanhi Chief Justice Conchita Carpio Morales, daghan sila gipang point out nga mga punto. Ang nagsuwa, usa sa mga framers sa atong konstitusyon, usa sa mga nagsuwat sa atong Batakang Balaod, Attorney Christian Munsud, daghan po siya gipang pinpoint mga gala nga mga punto. Sulagma ra kayo ni nga mahitabo mga gala nga ang mga legal expert, mga kanhi maestrado sa Korte Suprema, in fact usa nila usa sa mga nagsuwat sa nagpanday sa atong Batakang Balaod ang nitingog ni padayag sa iyang opinion
Oh. Lakip na usab si Attorney Christian Munsod. Oh. Unya, ang lain mo ko namatayan is that kung nakamatikod mo, kung ang hukom mga higala o ang balaod, pabor sa mga Duterte, pabor sa banayang Duterte, nakamatikod mo, wa mga higalay mga nanggawas daghan nga mga misinformation, disinformation, o labaw tanan wa mga higalay mga fake news. Hilumos atong lungsod. Nakamatikod mo? Ha? Wa mga higalay mga fake news. Kung ato itandi mga higala ang nahitabo kanyadto sa buwan sa Enero sa dihang mga higala ngadto sa The Hague ang kanhi presidente Rodrigo Duterte namungingi sa daghan nga mga fake news, misinformation, o bisan unsa na lamang mga higala nga mga ipatugbang punto nga way mga basihanan. Kabantay mo? Ha? Diha patoy gikidnap si Digong. Oh. Why warrant of arrest. Dagan pag mga ingon ana mga dili mao ba? Dili factual. Meaning fake news. Aron sa pagdangilag sa kasuko sa mga tao nga dumadapig sa kanhi presidente. Pero karon nga pabor mga higala sa mga Duterte ang hukom sa Korte Suprema. Unsay ilang sulti? Tahuran ninyo ang balaod! Tahuran ninyo ang hukom sa Korte Suprema! Hilumos atong lungsod. Kamaong mo lagi tang tahod. Ha? Nitingog na ang Korte Suprema! Wala tayo mahimo ana! Kamaong mo lagi tang musabmit sa itong kagalingon nga sa mga otoridad. Apan, kini ba mga ilang gihimo nga mga pagpagawas o pamahayag? Wa ni mapasabot nga ni dili tumanon or supakon, kung dili ni padayag lamang sa ilang komentaryo. Di na pwede mong komentaryo. Ha? Sa akong katapusang paglili sa atong mga balaod, doon na pamunta mga higalay kagawasan sa pagpadayag sa atong mga sentimento. And this is one of the most rare occasion nga ang nag-una mga higala sa pagpadayag sa ilang mga sentimento og ni pinpoint point out mga higala sa matod nila daw sa nasipyat ang Korte Suprema sa ilang gipadayag mga higalang desisyon, mao mismo ang mga kanhi mahistrado sa Korte Suprema. Hilumos atong lungsod. In fact, no less than the former Supreme Court Chief Justice Renato Puno. So, dili man na fake news. Kaysa, ato itandi ka dyan to, nga dihay himpagawas kunuhay og statement mga higala si Vladimir Putin, si Donald Trump. Oh. Mga butang mga higalang dili tinuod. Karon doon na ba yung mga yun ana? Wa. So kinsa man mga higala karoy propagator og mga bakak. Be. Kinsa propagator og bakak? Klaro nagtataw, no? Di na lamang to na i-spell out. Matod pa sa mga legal expert nga angay ko lang i-revisit, i-review sa Korte Suprema ang ilang mga higalang ipagawas nga desisyon. Kay mao po lagi ni ang ingon mga higala sa mga dumanapig sa mga Duterte. Tanawa ra gud 3-0 silang tanan nga nag-deliberate
silang tanan nga mga maestrado sa adili tanan naiduha nga wa makaapil sa pagbutar o sa pagdeliberate. Sila nga mga majority unanimous gyud no? Overwhelming unanimous. Why na himisik? 3C sa mga ni apil mga higala sa deliberation matod pa nila naghiusa don't tell me kuno matod pa nila nga mahimong masayop ang mga maestrado sa Korte Suprema. Sila katong 3C kabuok. Pero ang tubag ana mga higala sa kini ang ipadayag sa ilang komentaryo is that mahimong ang ilang hukom mao kana unconstitutional ang impeachment case. Apan mahimo pod nga nasayop sa pag-appreciate ang Korte Suprema sa facts. Sa facts mga higala sa gipresentar nga kaso. Wa kay sila katuhog ba sa facts? Oh. Doon ay daghan nga mga kuan. Unya usa pa ang gi point out gyud nila nga di gyud nila madawat ba nga usa sa mga bahin sa desisyon is that ang paglatid og bag-ong mga requisitos bag-o mga hagalang tamdanon sa usa ka impeachment. Oh. Bag-o na kanang bag-o nga mga lagda di na matod pa nila mahimong i-aplikar sa usa ka kaso nga mao ilang gidesisyonan. Ngano man kay in good faith ang House of Representatives nagbase man sa landmark case mga higala sa lagda nga gisitar sa Korte Suprema sa nakalabay nga mga impeachment case. Unya og mo desisyon ka og usa ka bahin sa technicality mga higala nga wa pa masayri ni bisan kinsa bugtong ang Korte Suprema ra nasayod sa ilang paghiklad sa ilang desisyon. Matod pa ni kanhi Chief Justice Renato Pono, that would be unfair. Ngano man ang taga Supreme Court may nahibaw anang ilang gisitar nga lagda wa pa man mahiklad og i-adapt mga ining bag-ong nga lagda dili di mo apply sa case at hand. Kay ang gisubay nga lagda anang panahon na is ang katubang landmark case sa Francisco versus House of Representatives. Ila matong gisubay. Pero matod sa Korte Suprema di tumao ni ay bag-o. Mao lagi ang giingon nga mura ning basketball mga higala nga samtang nagduwa ang mga player imong giotro ang lagda sa basketball. Unya inigreklamo sa mga player nganong na-foul man to nga nag-dribble ra bago. Foul na ron. Mao na nay among bag-ong ruling. It would be unfair. No, unfair mga higala. What a fairness nga madawat. Usa pa ang ilang i-point out pod is that judicial overreach. Kay dili mahimo mga higala nga mang hilabot as to the process unsay mga proseso sa ubos balay-balaoranan labot sa impeachment ang Korte Suprema. Ngano man because they themselves sila mismo mga impeachable official. Subject sila mga higala impeachment ug mauhon na malamang galing na ug sila na murag mga Ginoo din sa atong nasod. Ha? Pila ra pag-ingon nila nga og sila ipa-impeach, pila ra pag-ingon nila unconstitutional na. Oh. O musa pa kini gitawag nila may judicial legislation. Kay di man makapanghilabot ang Korte Suprema sa internal house rules sa ubos balay-balaoranan or sa legislative branch of government. Dili sila mahimong manghilabot di ana o kung sa ilang mga proseso because ingon ang konstitusyon nga the sole power sa paghimo mga higala o sa verified complaint mao ang House of Representatives, and the sole power vested mga higala sa Senado is to try and decide. Wa mga higalay
gahom ang Korte Suprema nga moingon sila nga oy sadop pa ng inyong house rules. No. Matod na sa mga legal expert, dili na ako nag-ingon na nakin, drop out raman ko. Mga mo, bright po ka na Jib. Sobraan po ka bright. Mas hawad pa ka sa Supreme Court. Di man ako nag-ingon na. Di man ko mas hawad Supreme Court kay drop out raman ko sa Jib lo. Kinsa raman ko. Ang akong gibasihan sa anang mapuntuha is ang mga usa sa mga legal nga mga experts atong nasod, mga kanhi maghukom sa Korte Suprema. Which I believe nga angay po tingali mga higala nga lion pagbalik sa Supreme Court ang ilang gipagawas nga desisyon. Kay wa may masadlop na to ni kalibutan ha? Wa may masadlop na to, kitang tanan masalaypon man. Kay og kini magpadayon, this will be a very dangerous mga higala president. Makalilisang ni mga higala nga kuan nga kini ang tamdanan unya nga mahimo na nga mukauhat mga higala ang magbuot na ang Supreme Court sa mga pamaagi sa ubos balay-balauranan labot mga higala sa impeachment. And ang siguradong pildi ini dili ang mga politiko. Why nakadaog na to ini? Kaya ang siguradong pildi ini ang atong pagpangita mga higala sa kamatuoran. Pagpangita sa kamatuoran. Ang kamatuoran may napildi ini. Because og imo mga higala ang ibasura ang usa ka kaso sa pag-hold accountable sa usa ka officials gobyerno, imong gihikawan ang kamatuoran nga mugawas. Diba niya nga ang pagbasura mga higala, ang pag-declare sa Supreme Court nga unconstitutional sa impeachment case batok ni Vice Presidente Sara Duterte, wa magpasabot nga siya inosente sa tanang pasangil. Wa magpasabot nga wa siya gihilabtang kwarta. Nagpasabot lamang na nga dunay mga lagda nga wa matuman ang ubos balay-balauranan. Mga lagda mga higala nga wa sila masayod. Wa pa sila masayod. Kay bag-o man ang visitor nga lagda sa Supreme Court. Mo lapitan ang ingon si kanhi Supreme Court Chief Justice nato puno nga unfair. Kay you are applying new rules to the old game. Og ato pa sa gupon sa sunod na nga mga kaso atong i-aplikar. Sumaw na. No? It would be very dangerous. Og mauho na malamang ganing ni. Matod pa na nila, dili ako nag-ingon na. Minaw mas kapdan ni Perez. Sali Akbong Kabalis, Maajaw Bontag, Marion FM, gikan sa Hong Kong. Oy, good morning sa Hong Kong. Kuya Didi Kobyo, Maajaw good morning diha. Oy, ato na sing sa palutson sa mga ginagmay small business kay apiki tos uros na yun. Alas 10:56 na. Mubalik pa tamay ka lang, manlamang nini. We will be right back for more. Promise. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o, bisan unsa nga unit, why limit, why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Ananhimutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak lang ang General Manager nga si Shubert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen.
SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, ug ang nagkurog-kurog pa jud nga humba. Ano na pa yung linat ang kabaw matag adlawng Biyernes? Mimumais Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulache Street, doon sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumais Eatery and Catering Services. Alang siya mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Kung nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, anaara na sa IV Ghost Ukay-Ukay. Naa sa building sa Merkado Publiko, sa Kalye Kanunay o sa CV Alcuino Street, tapad sa Chooks to Go. IV Ghost Ukay-Ukay. As low as 10 pesos, mahimo ka nang makapalit og mga sinina alang sa kabataan. Costume sa mga superhero, Amerikana, gown, branded nga mga kasunis maong, shorts nga bakigol, salikos mga dagog lawas, polo, long sleeve, kurtina, habol, punda, bedsheet, mantil ug uban pa. Adtuan na ang IV Ghost Ukay-Ukay. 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 This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilalas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilalas, this is 93.5 Marian FM. Ano takta on top ng alas 11 sa Kabuntagon. Padayon ka muna paminaw ng atong tulumanon, yung tulumanon nga hilungos atong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Good morning Bagosab Hilongos. Welcome back mga igala sa hinapos na nga bahin sa Tupanag-uban sa tulumanon. Sa giyapon, padahin ko muna paminaw. Yung bus ka lagat kagina ni amigo nga way paglupat. Ang inyong amigo nga dili na pungoton na di mo tirakobyo. Ato, good morning yun na agaw Macnil Lotrera. Ay, manang Barbara Mihurada. Ato, good morning nang Nards Galito Recreo. Good morning ni mo na Nards. Baby Hosol, wapo lagi ka sa imong gupit. Nasa una ka son. Sa una ka son, bibiha ka. Minus-minus ka nirong gamay. Ay, good morning Ma'am Pilar Grabe Vallejo. Niya po nagawang classmate Auxilio Villegas Digamo. Oy, Sir Poles. Good morning niyo po niya. Frederick Rabe, nanggawas na sa kaban ang mga polo boards. Wa naman ka palaba. Wa na sinina ang artista. Polo lang sa ligan. Wa na di mailan nga wa na sinina lae daw. Polo naman. Kapon polo, karon polo. Hoy, alas 11 na, wata mga igaligong panahon. Ato sa lamang tumago na itong pangutana ha. Ato pangutana mga igala. Unsang isda ang dangan sa mga tanom?
Nakatunong oray si Susan Bagaso Relente. Nakatunong. Isa pa nang lain nakatunong. Dapat na rin Ano ba to? Nawa man. Diba ha? Dapat yung lain ng katunong dari sa ilang tubag na. Mo tubag ko, Simplicio Iganya Jr. Ang tubag na 50. Orang nakatunong mo. Disgrasya ito yung panadain. Sakto tubag. Sabi ito na ako ay makauna-una. Naga nagtambong sa utong sa ito eh. Ganos ada magdaog. Wala nagdaog na. Ay saktong tubag 50. Mga tambok na yung mga utok. Mga tambok o mga utok. Nalay, watay ikaw panahon. Ay, nala si good morning, Ma'am Zilda Villarmosa Ogario. Good morning, mga usap, Sir Joy Ogario. Orang kinakosgan, good morning, mga usap, Idol Kapmanoy Richard Benedict Kapmanoy Rick Villarmosa Ogario. Nalay, watay ikaw mga hiyalang panahon. Ugma na po pohon pero relax ta ugma kay history man ta ugma no. Anyway, di na mo koy bag-o nga gibang record nga mga history. Ato lang man ginamanam. So, naginahinay kong suwat diri patag hapon. Nya atong i-record ug dulo panahon nya. Ano inyo madungog no? Ang bag-o mga higalan to nga na records nga kasaysayan sa ato is ang panahon ni Mayor Naldo Villaflores, ang atong Ilongos Airport ug ang barangay Pulta kanyadto nga karon barangay sa Tarita. Ugma, madugog nyo na ugma ha. Nala, ato na sila. Matay igaw panahon. Sangan mga galas itibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa ito pinanggaon, manggihon na og pangabaga sa Mansalungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa itong buutan nga mahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linin Villahermosa. Kini nyo mas kalagas kangina na inyong amigo nga way paglupat. Ang inyong amigo nga dili na bungoton Najib Montera Cubio manamili itong moingon. Ang katarong o ang kangayan magkabiling idlas kana kung dili pangitaon sa katawhan. Hilumos atong lungsod. Adto na Minoy. Kaya salamat sa inyong pagtubay. Adto na sila. Maadong good morning Hilongos. Soar high. Hilumos atong lungsod.